Nalipay ako tungod kay nag-uban na usap kita sa laing pangahigayon aron makatuon sa ato nang nasayran nga ang paghihap sa numero magsugod sa usa, sundan sa duha, tulo, upat, lima, unong, pito, walo, siyam, ug napulo. Ang zero nagpasabot na wala. Atong iphon kung pila ka puok ang mga prutas sa matag kahon. Isulti ang letra nga nagpakita og insaktong gidaghanon sa prutas. Very good mga bata! Natubag gayud ninyo ang aking una nga pagsulay. Hi, ako si Vic. Aduna kaming mga prutas. Pinalit kini sa akong mama. Dabangi akong ihap pila ka buok ang matag klase sa prutas. Sige mga bata, atong tabangan si Vic. Atong ipon ang mga prutas sa matag kahon. Itapo ang mga numero ug atong pangitaon ang insaktong tubag. Andam ka na ba? Usa, ug duha, mamahimong. Zero, ug duha, mamahimong. Upat, mamahimong. Tulo, duha, mamahimong. Upat, duha, mamahimong. Ingon ani ang pagtungtong sa gihatag nga numero sigon sa gidaghanon sa hulagway. Pananglitan, ang usa ka auto ipunan ug tulo ka auto mamahimong upat ka auto tanan. Ang usa ug tulo o tulo ug usa mamahimong upat. Mahimong usab makatipo ug ubang mga numero nga parehong upat ang sumada. Pananglitan, ang duha ka auto tipunan ug duha ka auto mamahimong upat ka auto tanan. Ang duha ug duha kay upat. Wala o zero dugangan ug upat ka auto mamahimong upat ka auto tanan. Ang zero ug upat, ang usa ug tulo, ang duha ug duha mamahimong upat.
Pwede usa baliktaron ang pares sa numero sama sa upat o 0, tulo o usa. Sige, magkatun pa kita. Ang 5 ka eroplano, ipunan og 3 ka eroplano, mamahimong 8 ka eroplano tanan. 5 og 3 o 3 og 5 kay 8. Mahimo usab nga makatipo og ubang mga pares sa numero gikan sa 8. Pananglitan, 0 og 8. 8 og 0 mamahimong 8. Ang usa og 7 o 7 og usa mamahimong 8. Duha og 8, 8 og duha mamahimong 8. O dili kaha, 3 og 5 o 5 og 3 mamahimong 8. 4 og 4 mamahimong usab ka ng 8. Niining tungura mga bata, ato pang ipauswag ang atong pagkahanas. Ipha pila kabuok ang mga prutas nga anaa sa matag kahon. Pilia o isulti ang letra nga gapakita sa insaktong pugpong sa numero. Una, unsa man ang insaktong pugpong sa numero? Letter A, duha o duha kay upat. Letter B, duha o usa kay tulo. Letter C, duha o 0 kay duha. Correct! Ang saktong tubag, letter A, duha o duha kay upat. Sa ikaduha nga hulagway, letter A, upat ug usa kay 5. Letter B, tulo ug usa kay upat. Letter C, duha ug usa kay tulo. Very good! Ang saktong tubag, letter C, duha ug usa kay tulo. Alang sa ikatulong pangutana. Letter A, duha ug duha kay upat. Letter B, duha ug tulo kay 5. O letter C, duha ug usa kay tulo. Sakto! Ang saktong tubag, letter B, duha og tulo kay 5. Ato kining buhaton mga bata. Aduna ako'y istorya nga ipaambit kaninyo. Gisulod ni Dora sa karton ang mga dulaan. Adunay duha ka karton sa matag klase sa dulaan. Tan-awa ug insakto ba ang gibuhat ni Dora. Tun-i ang pagpungpong sa mga numero sumala sa gipakita sa hulagway. Isulti ang mga pulong nga sakto kung kini nagapamatuod nga insakto ang pagpungpong sa mga numero. Ug isulti ang dili kung kini sayop ang pagpungpong sa mga numero. Para sa unang hulagway, insakto ba ang paghugpong ni Dora sa mga dulaan, mga bata? Correct! Dili insakto ang paghugpong ni Dora sa mga dulaan tungod kay base sa hulagway, upat o upat mamahimo 8. Ikaduhang hulagway,
Pili kung insakto ba ang paghugpong ni Dora sa mga numero. Sakto! Insakto ang paghugpong ni Dora sa mga numero. Ang 5 og 5 mamahimong 10. Ikatulo nga hulagway. Insakto ba ang paghugpong ni Dora sa mga hulagway mga bata? Correct! Dili insakto ang paghugpong ni Dora sa mga hulagway. Tungod kay ang 4 ug 3 mamahimong 7. Hinumdumi ang konsepto mga bata na ang paghugpong sa numero mao ang pagtapo sa pares sa numero aron makuha ang kinatibuk-ang sumada. Sayod ako nga daghan mong batun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!